Asa man to ako anak ko eh. Punta tong sugoon ba pagpanghinglo sa palibot ba? Asa man to? Eh, asa ka to siya? Bidak sulod ako. Asa may Bik na araman da inyo. Bakit sa kanya nanawag niya? Rumang malipayon. Ako sudan kay kuan man kanang lechon manok o lechon manok uy. Miniid ako kasi yung gibuhat. Ano magikilig bata? Ay lagi. Hala, kikilig. Miniid ako. Sige na. Bye-bye. Ingat. Miss you. Lagi. May problema. Nagkauna ka? Ay, paspas ka ng tubig ha. Kay, paspas ka on kay. Lisod na nabaya. Nakuang na mapas mo. Umapas ni asa ka padulong? Aw, dito, nagtrabaho pa di ikaw, nagtrabaho, uy. Oh. Uy, problema. Magto lang, maana ko din. Aw, busog na di ay ka. Unsay mong sudan? Aw, lechon manok yapon. Aw, lechon manok yapon ako ah. Anga ni uy. Yes. Ano ko ani ba? May lagi ning may cellphone lagi para malingaw-lingaw. Asa man yung gibuhat nga? Mura yung magikilig ng bata. Hoy! Ano sa may mga ganera ko naniid sa imuha ba? Mura makagikilig. Kinsa man to yung katawag? Siyempre, kay nakaamigay naman gud ko buutan. Yung gwa ka gikilig nga nung inana man imuhang mga kuan, reaksyon. Nga mura ka gikilig. Basig, nibati na ka. Wala, uy. Nanas diyang tiks diri, oh. Amping din na lab. Ani, uy. Kaipit man ta, ani. Kakuya good. Kuya good, anak good. Uy, murag lain na da. O, dili, uy. Nanas diyang tiks diri, oh. Wanilang ko din na lab tagaan di kag spaghetti ang ani, uy. Ah, maayo o mabusog. Yay!
kay bakuan na malingaw tao, malingaw, uy! O sige. Ingat ka. Nagkauna ka? Oo, kaon yun permi ha kay lisod rubaya ng mapas mo kay makabuang rubaya na makabuang. Sige. I miss you eh. Yun. Lagi malipayon lagi po lagi. Malipayon tayo. Padala na siya. Lechon baboy. Ay, lechon baboy. Uy. Lechon baboy. Lechon baboy. Uy. Ay rin, pagkatulog na kay unsa nang oras sa karon, sige naman. Nya mura kag buang, magsigig, pahiyom, magsigi og katawa. Unsa day ka? Prima kay nalipoy manggod ko. Sige mama, makuha na ko matulog na ko. Dali lang sa ibutang ko. Asa man tong bata ah? Nga, hayay naman kaayo, wa pa man nagmata. Ren? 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 Unsa nang oras sa karon oh? Oh, taas ng adlaw pa ka nagmata. Maon na kay magbilar-bilar man. Ren? Sa mama, katulugon pa kayo ko. Ha? Oh no! Mata na lago, mana. Una sa sindi mo. Tinipapad sa silpon. Tirasi! Bang mana, tanawa na imo pa na. Nalagom na imo mga eye bags. Oh, tanawa tungod sa siging babad sa silpon. Oh, kay sige katawa murag naunsa. Tulugon pa kayo ko na. Pinaunsa naman na imong mata. Ganyan. Dapat na naunsa dahil ka nga nagbilar-bilar man ka nga unsa man ka. Patulugon kayo ko. O, tanaw na imong dagway pa namin. Kay o, lagom na kayo imong imong eye bags. Oh, Mawala ko. Maulang na. Sa YouTube na ni guys. Kuang na ni guys. Thank you for watching guys. Pa-subscribe lang guys. Like and share.